Association of Barangay Councils gisuspenso nga walay bayad ang komentaristang si Roger Simafranca human kini ng insulto og traffic enforcer didto sa Cebu South Road Properties niadtong Mayo 20. Ang Association of Barangay Councils nakadesider pagsuspenso kang Simafranca ato sa usa ka emergency meeting kagahapon samtang wala pa ang resulta sa investigasyon kalabot sa insidente niadtong Mayo 20. Kahinumdumang nag-viral sa Facebook ang video din madungog si Simafranca nga nang insulto kang sitong traffic enforcer Lindon Ocampo human siya gipara sa enforcer tungod sa overloading ug walay sulod nga helmet ang iyang mga angkas. Apan matud ni ABC Chief Philip Zafra nga dili nila mamahimong palagpason ang pagpang-abuso nga gibuhat sa ilang kaubang si Simafranca. Si Simafranca usa ka license officer sa ABC mag-usa ka tuig na ug trabaho niini mao ang pagbisita sa mga barangay ug pagpaabot sa mga concern sa mga barangay ngadto sa ABC. Sa wala pang desisyon sa suspension ni Simafranca kagahapon, nangayo na kini og pasaylo ngadto sa sitom ug sa mga tawo nga naamong sa maong video. Giangkon sab niya nga sad-an siya ato sa maong insidente sa SRP ug misaad na dili na mausab ang nahitabo. Usa ka ad hoc committee ang mangulo sa investigasyon sa insidente. Ang komitiba gimanduan sa paghatag sa resulta sa investigasyon ngadto sa ABC sud sa napo kaadlaw.